Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Pipila sa mga katawhan mingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Diay uban nga buot mabiti kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna og mingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin og mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo nini. Kung giingon ini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa. O kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinanggiban, magbantay siyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga musulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanang hinanggiban nga gisaligan sa tagiya, ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok kayod kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag nini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya o makakaplag sa balay nga malinis ug maayo nang pagkahimutang ang mga kasangkapan nini. Unya mugula siya ug magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug mopuyo didto. Busa sa katapusan, kadtong tawhana molabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang mensahe karon dili lamang bahin sa dautan, tinibahin sa kahimtang sa atong kasing-kasing ug ang gahom nga anaa sa kalibutan. Pahinumdumi kami nga kung mas gabahin-bahin kami dinhi sa among kaugalingon, pamilya o komunidad, mas mamahimo kaming mahuyang. Tabangi kami sa pagbarog nga may kahiusa o pagtinabangay, nga magpabilin kami nga hingpit o nagkahiusa sa imong gahom o Ginoo. Buwaga ang kadena sa sala o kangit-ngit nga nagasamok kanamo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.